vaccine man. Dito sila pagkarokordain. Dali. Ano sa may pangalan ni mo, rabbit? Benjie yung pangalan. Ha? Benjie. Ayaw, it's a rabbit. It's a rabbit. Benjie yung pangalan. Ready. Benjie yung Patindog ha. Basta ba? Dili mo daga na sawa ba? Maligsan kuya. Dili mo kuan. Ayaw kay man. Higa pa ang agtang. Wala. So yun nakahika rabbit ay wala ka. Oh, mana. Ha? First time tugod na ako nakahika ko rabbit ba? Oh, Hala de. Hala de. yan Sa pangalan? Benjie. Hi, Benjie. Ay, mura siya si Benjie na dog. Ay. Ay, sila usap ko white ko rabbit. Bedo, be. Ay na ang iya brother daw. Oo, naiusap ko white na matay. Ipatindog dong, ipatindog. Ah, dili. Dili ba, ipatindog sa imo. Ayaw, ibutang kay basig maligsan. Tindog sa. Ipaana ba? Murag baby ba? Tip. 1, 2, 3. Ipatandog yung face ba? Ana? Dili, iya na ba? Kanang murag baby ba? Ready? Ready? Dili, naipit ng naong pa ako. Smile. Sorry ka makita. Smile. Wala makita yung face. Ready? Ana? Patindog pag yun. Pero baby ba? Asa man yung mata? Di ba makita yung mata? Takilid oh. Uy, uli na kipagita na si Benjie. Hinaya kay maligsan. Ayaw ibutang. Bye, Benjie. Patulak ka daw. Basig maligsan. Basig maligsan. Ayaw, Brad. It's not a puppy. It's a rabbit. That's a rabbit. It's not a puppy. Brother. Ayaw, ging. Ayaw siya ipakita kay ma-stress si Brad. Rabbit, iyan na na. Agselos nagway si Brad. Yeah, uli lang ding. Uli lang. Kay basig mapiang ba? Mapiang. Ayaw ha paggunit. Dili nga na. Takon ka ha. Ay siya ipakita si Brad. Kaya na-stress na si Brad. Brad! Na-stress siya. Binadagway ito eh. Ha? First time na ako nakahika ko rabbit. Yeah. How do you feel? Lami mang guna sa lagi. Padaplin ba kay nasakyanan? Bye. Iuli na naging. Iuli na. Kuya, iuli na naging. Iuli mapusda.